Pinaagi sa 5.8 million road concreting project, usa ka kilometro nga barangay road dito sa Barcelona, Dapitan City, gisemento sa probinsya. Dawato nato si Lorvie Cabilin sa dugang detalye. Usa ka kilometro nga barangay road dinhi sa Barangay Barcelona, gikan sa National Highway Junction sa Purok Caimito hangtod sa Purok Basak ang kasamtangan karong gisemento. Kini mo'y ikatulo nga road concreting project sa probinsya ni ining barangaya. Pinaagi sa pagpahat og balor 5.8 million nga road concreting project sa kagamhanang probinsyal, gisemento na karon ang usa ka kilometro nga barangay road didto sa Barangay Barcelona, Dapitan City, gikan sa National Highway Road Junction sa Purok Caimito hangtod sa Purok Basak. Sumala ni Mr. Eli Layan Foreman nga aduna sab unom ka box culvert nga ilang gituko dinhi. Kini nga proyekto gisugdan nila ni adtong Hunyo ug tinguha nila nga mahuman kini sa Agosto ning tuiga. Kini among project nagsugod ni ag sa June. Karong adlaw magbuhos man pud unta mi. Ang panahon di man motugot so napuspon. Tingali mga ugma o Lunes, mga second week siguro sa August murag mahuman na ni. Ug matugot lang ang panahon. Murag mahuman po na or sud semana mapinis na ng box culvert. Mga unom siguro nakabuk among kitaod. Si Barangay Kapitan Gregorio Harapan Jr. ang mipaabot siyang pagpasalamat ngadto sa mga opisyales sa kagamhanang probinsyal pinanguluhan ni Governor Roberto Uy. Matud niya nga nagmalipayon ang katawhan nga makaagi dinhi, ilabi na nga kini mao ang pinakalisod nga dalan sa Purok Basak. Mayong buntag no sa tanan. Dako kay nako ang pagpasalamat no nga kining ni ang projeka nga akong gipangayat ni Gob nga hitabo na gyud kay mo ni siya pinakasiko kayong dalan diri sa Purok Basak ngadto sa National Highway. Usa ni ka kilometro no, usa ni sa ka barangay road. Busa nga dili gitiaw no sa dako na mo pasalamat kay kanhi magdala og kupra sa unal diri sa padong sa highway in town, mga ligid, mga piang, mga lisa. Karon abot na gid ang panahon nga medyo hapsay na gid ang pag-agi. Busa Gob, salamat kayo. Wala jud ko magdahom nga mahitabo ni nga mahatagan ko nimo ning 1 kilometer. Busa nga nagmalipayon gid no ang katawahan ako diri sa Purok Basak, ingon man nga taga Purok Caimito. Kay kami maari sab diri sa ubos manguha og mga utanon. Busa daghan kayong salamat Gob nga unta o mahimo nga masumpayan pa ni padung didto sa doon sa police box, murag mga 1 kilometer kapin, para nagid mutakdo nagid sa National Highway. Giputyag sa kapitan nga kini, ikatulo na nga road concreting project sa probinsya sa administrasyon ni Governor Uy sa Barangay Barcelona, tungod kay aduna sab gikongkreto nga 200 metros nga barangay road sa siko nga bahin sa dalan sa Purok Saging, ug usa ka kilometro nga barangay road gikan sa Purok Mangga hangtod sa Purok Kamote, din kini kapin kun kulang 4 ka tuig na nga napahimusan sa katawhan. Gawas ni ana sigon ni Kapitan Harapan nga gibubuan pud ang ilang barangay ug lain pa nga mga proyekto sa kagamhanang probinsyal sama sa water system nga hapit na mosupply og tubig sa mga kabalayan, mini covered court sa Barcelona National High School ug pagpanghatag og hose alang sa patubig ingon man service drop wire sa mga magpataod og kuryente. Aduna pud giapod-apod nga kapin kun kulang 30 ka jetmatic pump ug giputangan sab og solar street lights ang mga mangitngit nga bahin sa ilang kadalanan. Nagpasalamat usab ang kapitan sa Igbo program sa probinsya, di nakabenepisyo na ang mga mag-uuma sa abot sa ilang gulayan. Gipaambit niya nga aduna sab sila umaabot nga ituhan, tilapyahan, ingon man manukan. O magpasalamat po ko kay Gob sa lain pod nga concreting nga 200 meters nga tuwa sa site sa Purok Saging nga humana. Salamat kayo. Og naapoy usa ka project nga concreting lang gyapon barangay road diri sa Purok Mangga to Purok Kamote nga humana pod Gob. Salamat kayo. Og naa pa poy usa nga water system nagkatidad ka na og 2 million ana sa Purok Kamote nga karon humana. Og ana po ko usa nga gihangyo nimo nga imong gihatag ang outdoor stage sa high school nga humana. Gani kaning ang upat ka project ikalima ning concreting wala pa gini siya ma-turn over. Busa dili lang kana Gob na pagay mga solar system, mga 15 na tinga kapuste na nagsiganas pagkakaron. Salamat po kay Gob. Og ingon man ang mga jetmatic, murag more or less mga
30 ka Jutmatic Gob ang nahatag nato sa atong mga katawan diri sa Barangay Barcelona, ilabi na sa unom nako kapurok. Nag-apod din sila tanan. Og napoy usa gob nga project nga mo'y gikinahanglan ginamo sa mga katawhan diri, ilabi na gid kay murag halos tanan pobre man kanang programa nga Igbo. Salamat kay gob kay naay ituhan nila, naay tilapihan og naapoy manukan og naapoy mga palya og kaning niya ang lubay. Nga karon hapit na sila mag-harvest og ang manok medyo nagkadagko na, ilan nang alimahan pagayo. Dako kay ni sa katabang gob ug nalipay kaya nga ato ang mga katawhan diri sa Barangay Barcelona kay naa sila gihatag sa province nga makatabang nila sa ilang kalisod. Busa napasalamat kay kus Ginoo gob nga naa ka, ikaw may kitahasan nga nahimong gobernador nga kabalog gyud maluoy sa nanginahanglan. Ilabi na nga kami uhaw mi kay sa mga proyekto nga karon imuging gihatag nganhi kanamo. Gikan dinhi sa Purok Basak, Barcelona, Dapitan City, Lori V. Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haraves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.